Lapu-Lapu City Mayor Junard Acongtian subling nanawagan sa mga telcos sa paghipo sa ilang mga spaghetti wires. Kinihuman usa ka poste sa usa ka telecommunications company sa barangay Bangkal, Lapu-Lapu City ang nabali human masabod sa wing van ang nagyunyon nga mga kable. Ani ang report. Kalit nga naputol ang connection sa telcos sa usa ka bahin sa sitio Acacia, Barangay Bangkal, Biyernes sa udto, human masabod niining usa ka wing van ang mga nagyunyon nga mga cable wires nga misangpot sa pagkabali sa usa ka poste. Ang poste gikatahong iya sa usa ka telco. Human sa duha ka oras, nakuha sa ingtungdang telco ang ilang poste pinaagi sa abag sa DRRMO. Subay niini, naglaraw si Mayor Junard Acongtian sa pagsusi sa Barangay Bangkal. Disyembre sa miaging tuig, mibahad ang mayor sa mga telcos nga dili i-renew ang ilang mga business permit kung dili mahipos ang mga nagyunyon nga mga kable. Mo na itong reviewon karon og nakakuha man gani sila permit og naba sila permit og wala, but I'm pretty sure kung nakakuha man gani it's just only a temporary permit. Matod sa mayor, daw anaalang sa circumferential road ang gitrabaho sa mga telcos apan gipasagdan lang ang ubang mga daan. But dili bot pasabot na diha rang dapita. Lakip na sa tibuok natong syudad nga dalan. So mo na nga we will do inspection. Kinina ang ikaduhang insidente nga nahitabo sa Barangay Bangkal. Kahinumduman, Disyembre 8 sa miaging tuig, nabali usab ang usa ka poste sa dapit human masabod sa usa ka wing van ang nagyunyon nga mga kable. Uban ni Marlon Malgazo, Lou and Merondina, Balitang Bisda.